Guys, welcome back to my vlog. So ang ato ang video karon, gimingaw na sa kog pangita og mga insekto, guys. So ubani ko ninyo mangita taron og mga nagkalain-laing insekto diri sa bukid. So let's go. Hello guys, kaila mo ani guys. Siya insektong ud. Hantataw. Siya hantataw na iikog. Nindot kay siya color. Inigahimo niya ang butterfly, nindot sa kaini color ang pako sa iyang butterfly. Ila sa ano? Mura siya bakukang. Haga siya pako pero dili man siya bakukang. Oh, ang toto. Na akong kita diri nga ni kadako sa insekto. Ud. Balibuon kayo glawas. Kalain kadako adjud niya guys, pero mahimo na siyang butterfly. Grabe ang dakuan ni nindot kay ni siya og pako. So ano siya insektong od.